Dul-an sa 20 mil ka mga tao ang misalmot sa gipahigayong Alay Lakad sa dakbayan sa Talisay niadtong Dominggo sa kadlawon. Misalmot ang mga opisyal ug mga kawani sa City Hall. Misalmot usab ang mga kawani sa nagkalain-laing buhatan sama sa kapulisan, BFP, mga tinun-an ug uban pa. Ang matigo mga pondo sa maong kalihukan itagana sa kabataang Talisaynon nga nanginahanglan og tabang pinansyal sa ilang pagtungha. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga moabot sa kapin 1,300 ang ilang natala nga mga Alay Lakad scholars nga migraduar na ug laing kapin sa 1,000 pa ka mga tinun-an ang makabenepisyo niini. Nahimo nga malampuson og malinawon ang maong kalihukan.